Grabe ba? Tibok si Mana, wa dyan tirahulon. Kanino, nangugat na ganin akong pistola. Nangugat naman ganyan ako ah. Unsa man nga pistola? None of your business, boy. Karaan ni mo eh. Pero sige lang, basig manawag to si boss. Basin, ulat rata. Kanino, wa na kay kwarta. Lami na kay kilog tao ba? Relax, relax, relax. Dili man god. Basin di mag... Mauna ni. Hello, people. I have something to tell you. Oh, kabalon ako. Kinsa man na. Aw maayo. Kinahanglan. Mahipos na nimo ng bayanan na. Kay maunay babag sa atong mga plano. Sige. Pila man na. Kung unsay details na. 20 mil. Kapalit sa iyang kinabuhi. Usa kini ka drug lord. Guwapa. What? Pution. Wow! Taas og ilong. Huh? Ang sipon na tagak. Panahon na nimo. Lami daw tapos mamolds. Kana akong ganahan. Ay sagpatya ha. Tanahon sa nato. Sige boss, copy boss. Padulong na mi. Pag igmat mo, ay basig ngay kalaban, yas kilid-kilid. May problema boss, andam ka na mo protektahan. Taman sa mo makaya. Very good, kainit kayo lang sa kuha karon. Lami ako kay bayoy. Kuha na. Lami ako kay dilipikhan bayoy. Bring home na lang ba? Ganino, pero ako yung napatilawa. Sayang 20 mil ba? Kanang kwarta makitaan ra na. Kana magudo? Woo! Wow! Awaw, gisayaw-sayawan ra to. Makakit gyud bay. Atay ni mga bodyguard. Mga kapleksyon sayaw nila. Ha, kapuyon man nila nakabagnos. Ay, nabong saba diha. Kay mo rin ay sikreto sa akong pagkasinsi. Ah, biliba kay nako sa mga bus badam oy. Atay maglisod taan ni bay. Ano man ba di? Nay mga bodyguard. Yan na po siya sniper ang isa. Masakpan taan ni bay. Kitaan na nato ni paagi ug mabad di. May pa. Tara. Oh, unsa man? Kumpleto na mga epektos sa itong sabot diha. Kumpleto na ang kwarta. Walang labis, walang kulang. Ipakita. Tara boss. Ang epekto si pakita. Unay gusto na ko sa mga ba. Kay maasahan gud ka. Ha, ako pa? Alpha 2. Buddy, do you copy? Positive. Nakita na akong location. Likod sa Bakuran, Islawan, Isla Kantupangi. Buddy, do you copy, buddy? O lagi ka namin, no? Abala ka di, eh. Bata, ang epektos. Sige, sa sunod na po na itong transaksyon. Makakaasa ka. Hasta la vista, baby. Ang epektos! Boss, na sniper! Tago ka! Ang kwarta. Buddy! Di magsilbi ni! Surrender na! Wag. Buddy, dakpal na tong target. Nice work, buddy. Padung na ko diya.
Isukol man gud, napatay na nun ako. Okay ra. Kwarta man pud. Suli ba ni? Mutila po unta ko.